Sayang nga, wala ko na dagat ako. Nga, pre, dito kung ako. Ma'am. Excuse me, ma'am. Gamingar ako nagpipuyok dire ma'am pamurog na saat na jud ko ma'am ay na ako gipangita kay nabasa ko sa post ba na man tay post wanted asawa na willing lagi ko mga apply. Ay, sus, kato na imong gipangita. O kato jud ma'am ay gikan bitaw unya. Dito ka man, wala lagi ko madawat lagi. Ano naman, ma'am? Oversize na kuno ko na. Kuno ko kaon. apply ko dito. Basin ikaw. Basin ako Ano ma'am ka madayog ka kay ngano. Mayon kog lawas Oo, sa diha sa nasa pera ko pagkakaon. Oo lagi na. Asa madapitan ni ma'am? Nahan, basta kay magkita ra ka. Straight naglakaw. Sekto lang ko na Oo, ma'am. sekto lang. Sige ma'am ha, salamat ma'am ha. Wala lagi gusto talaga ko nya. Hindi ko madao. Basin ako ning kuanon ma'am. Sayang kaayo. Parehas sa batang naka-white ma'am no, pare-pares. Apro di sad sexy pa sa kanako. Sige ma'am, no. Sige ma'am, salamat ma'am ha. O sige sige. Madawat siguro ko kay sexy man kaayo. Ay, di man di siya magsilbi, ma'am. Di pwede gyud, ma'am, kay basig mahimo makasuhan niya hinuong ko, ma'am, makasuhan mi kay intaon, ma'am. Bata pa gyud kay ka, ma'am. O dili pa gyud qualified si mong agi, ma'am ba? Naunsa man ka sir na kanang height ra may bata na ko sir. Pasensya na kay mama, kay mo sig child abusi niya mi ba? Abuse sir, abuse. Oo. Ang maram ko na siya no, igsuon na wala ka nang gi. Sir kanang kuan ako sir, di na ko bata sir, dagan ako sir. Kamaon naman gay ko mo. Example sir, mo ni mo itlog sir, kani akong kaon sir, kani example kani mo ni itlog mo sir. Kamaon ako man sir. Di magsilbi, ma'am. Sir. Ang itlog, ma'am, dili na sinan kay katol kay na, ma'am. Sige, balik na to sir. Balik na to sir. Example sir, mo ni sir. Ano sir? Naon sir. Bansay na kay anak sir, dili na na maka-child abuse na yung anak sir. Tinood ka, ma'am. Gilok jud kay paminaon, ma'am. Mag-imagine lang palang kudaan murag jud manglimbawt ako ang kanang lublob. Pero sa aman, ma'am, dili jud qualified. Sir, para di walay manlimbawt na lublob sir. Ako limpyo ana sir. Bansay ba kay kumulimpyo sir. Oh, bubuagas mama niya duslitan. Dili sir oy ako sudlayan siya daan sir kansahon. Sa katong sanina sir ba. Kanang Ay naghuman din sir kay kisan. Kisan din. pasensya na, mama. Dili jud ka qualified, ma'am, sa imong agi gud, ma'am. Diri kita masa. Sir bagay ba kay ta sir papabaya ko sir. Lagi, ma'am. Tinood jud gwapa jud ka, ma'am, pero ang agi lagi nimo mga agi ba ang age, ma'am, ba agi. Dili pwede qualified, ma'am. Sorry kay mama. I will call you lang, ma'am. Don't call us. Ha? Sige, ma'am. Thank you, ma'am. Next. Ma'am, pilay edad, ma'am? 30. Sweet 30. Sweet 30 na ka, ma'am. Kadi man halata, ma'am. No, mura pa kag 29. Thank you. Rendutan. Nya ka na, ma'am. Unsa may nana kay willing na jud ka, ma'am? Willing? Ay, yes sir. Sobra pa sa willing. Na ba kay mga experience, ma'am? Ay, 3 times ko na minyo, sir. 3 times ko kung gipakaslan, sir. Not just tipon-tipon. Gipakaslan yun. 3 Kaya- times. Asa may mga matay mong bana, ma'am? Ay, kipimgaan ako, sir. Siway mga ako, sir. Ano, sir, ka na. Pasilan, ma'am. Ano, sir? Nya mo Sa pamalaing. mo sukol ra ka ma'am og kanang Yes, sir. hinigday hantod sa Ay, gabi. yes, sir. Hinigdaay, binarugay, tinuwaray. Ini possession, sir. Sus kan talandaan, ma'am. Yes, sir. Dawat na ka, ma'am. You're hired. Tarong, sir. Oy! Darang. Tarong, sir. Problema, ma'am. Down payment, ma'am. Down payment na yun, sir. Down payment ayon. 120. 1020. Milbay. Alam mo, Tada, ma'am, nya mato. Sir. Tara na, sir. Ah, So, ito na kayo, sir. Ay. Sa mga to sa balay, ma'am, kay magpinirmahay ta. Sige, sir. Tara, sir. Karon dayon, sir. Karon dayon. Sir, tara. Right now. Tingnan mo sa mo, sir. Laro ko dayon sa balay, sir. Sige. Pero okay na dyan dito magpinamahay, sir. Laro ko na, sir. Muagi lang sa pirma para sa formal ways ba? Para sure, sir. Wala na ibawi. Ay, sir. Oo, sure na kay labi na hindawat tagas down payment. Mau sige. Sige, sir. Sige dere, ma'am. Mao dere ni ma'am. Dire. Kini siya, ma'am. Mao ni mong puyan na. Oo, okay naman, sir. Oo, may problema, ma'am. Kani nya magpinirmahan tos papel, ma'am, na ari nya. Sige. Mao ni mong makauman, ma'am. Mao ni siya ang nag-hire. Mao ni mong mabana, ma'am. Sir?
Mao ni imong mabana kini siya. Siya, sir? Oh, kani siya. Mao ni imong atiman nun, ma'am. Nabana nimo so kay mo nang nag-hire ni siya, ma'am, kay may matiman, ma'am, Ay, isip sir. asawa man niya paliwaton. Ang wala problema, ma'am, kay di naman siya kalihok-lihok kayo. Ikaw na lang mo butong-tong diha. Oo, gani, adilin ko, sir. Kasi ako na yung ulit. Ay, dili, ma'am. Wala ko ka-perma, sir. Ay, no retreat, no surrender, ma'am. Kung sa guard pa, no coffee, no entry. Ay, di na mahay mo, sir. Dawatag yan, sir. Dili, ma'am, oy. Sige, ma'am. Bahala kung saan ka siya kadato, sir. Dili, ko Dili, ma'am. Kanang yain, akan. Dili, mo barong lang iya. Ay, mo barog ba, ma'am? Ay, dili lang. Napagwede, ma'am, nga sagting pa na, pwede pa ni mo na kapit-kapitan. Nya, ma'am, ha? Ko, sir, abi man ako ikaw, sir. Ay, dili lang, Ako. sir. Sir, amo ko lang ko nimo, sir. Dili lang. Dili, ma'am. Niya, lagi, sir. Sugin na lang niyo, ma'am, kay mo. Sir! Uranan ko, ma'am, ha? Sige, ma'am. Sa...